walo manig mga anak ni Santi. Uy, unsa man imong gitutok-tutok? Oy, te, mga gwapa manig ang mga anak yun, duwat sa inahan ba? Uy, ay jamin na. Alam na nako ano? Kasi alam te, ay na, mga gwapa man jud kag anak te. Uy, nakakita ka sa kong mga anak ba? Nahuwasan jud mo ang kahubog no? Magidamay-damay jud ko na yung inom-inom karong butaga ba? Kinsa man kung kauban og inom, nga ikaw man ang kong anak. Alam ang Uber pa ta kay gikan nung lagabi eh. Nak, sugoon ta ka karon ha, pangutang dito grade horse si Larissa. Ya. O inom jud ka mama, sugulan ni kwarta ba? Iutang jud mo. Ano mabala ka man ka nga bayaran man ako na. Kapala hubog ni maginaos sayo pa sa buntag ni inom na grade horse. Nak, utangin na dito isa ka mo grade horse. Bukan mo. Ay basi ko ka pala, gusto nag inom. Ayo. Ayo. Unsay ato? Gaya pa mo gawas eh. Kanina ra ko si kayo diri ba? Ay pasensya gyud kanang hugas jud kog plato. Unsay ato? Ay nangugas sa plato te. Ay, dato patay na. Ingon si mama ba kay mangutang lagi sa corridors. Mga pa kung gipadali-dali, yung mangutang raman day kas tindahan. Pag yun mo nang human, gahapon raman dyan mo nanay. Pag-abot pa lang nila. Pag-abot nila. Ano sa man yung mong istorya te? Tangon mo mo te o dili? Kuyawa, ganing mangutang no. Mo pa may masuko. Yung pa dyan pagkaratara na ako, bawa. Wa na gyud mo na mao. Ma, malangit ko ni mo daanan. Mga tumigmol ka ron. Wow! Uy, ito mga walo, manig mga anak ni Santi. Uy, unsa man imong gitutok-tutok? Uy, te, mga gwapa, manig ang mga anak yun, duwat sa inahan ba? Uy, ay jamin na. Alam na nako no? Kasi alam te, ay na, mga gwapa, manig ang anak te. Uy, nakakita ka sa kong mga anak ba? Nahuwasan jud mo ang kahubog no? Pangka, dyan akong jamming, oh. Sige te, dilin na lang na mautangon te. Balik ako dito kay kung ano kung bayad ni mama. Dugaya ba itong sogo na ko grade horse? Uy, maayo ka gawad, kinaka. Uy, taon sa ito yun na yung sa kuwan eh. Pagpasabayon ta ko si mga gawad ba kay nain ang utang sa kuha, murag isa ka bulan na, way bayad. Kinsa din nakautang ni Muta? Joy, oy, wala yung balaw tang sa barangay. Na, nakita na ko to dito ganinga. Naginom-inom, kauban siyang anak. Tara, sabihin ta ka, na dito naginom-inom. Uy, unsa man akong anak ko man nakabit-bit og grade horse? Na, ma, pwede na pautang dito si Risa, ay. Kay, kagana daw kay kagista rin sa mga utang daw. Awa na, bangka pinong ko, naramay mga, bangka kay mga anak ko. Bukan, ano mo eh? Wala nakautang sa kagawa daw. Joy. Hoy, Joy, ikaw ba? Badlungon makay ka sa tong barangay, oy? Si tata man ako akong utangan, napapay ko utang anak. Ah, inom-inom ba rin, Joy? Asan yung utang na, Joy? Ikaw, Joy ba? Grabe, gino ka pala utang, no? Na, ma, o ba nga kabayan eh? Ako tata, itong aging bulan pa na utang.